We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso and have an amazing Thursday! Ato sa kamustahon at mga kapuso sa San Jose o Loreto sa Dinagat Islands. Sa may buntag! Mayong buntag Sabjil og sa ato mga kapuso sa Malitbog ug Don Carlos sa Bukidnon Province. Mga kapuso karong buntagan no atong ila-ilahon ug saluduhan ang proud Mindanaoan nga ning graduate bag-uhay lang sa US Coast Guard Academy. Ang iligaynong si Ensign Daisy Ann Atayan. While samtang say sa pagsaulog sa Philippine Eagle Week, atong sayron ang kahimtang karon sa atong mga agila luyo sa pandemya. Kauban si Andy Baldonado. Og sa best talk, dungan tang ila-ilahon mga kapuso ang newest kapuso artist, si Kapusong Kimson Tan. Mga kapuso, nag-crave ba mo og seafood? Sama na lamang sa lobster, shrimps o crabs? I'm sure mga kapuso, sama nako nang hinam-hinam sab mo kay makapanglaway jud kayo huna-hunaon pa lang nimo no? Di ba say? Nako Jill, trip sab nako na ilabi nagdagko og lami ang pagkaluto sa crabs. Wow, sakto ka dira say. Kay this morning sa atong Cumber Express, ang alimango nga paborito sa kadaghanan, mas pina-level up pa ang lasa ug mas pina-available pa sa tanan. Kauban si Sheila ug Jola Fuente, dungat na nilang tudluan sa lamian ug perfect ipare sa init nga kanon, ang crab paste. Good morning mga kapuso! Karon akong itudlo sa inyo kung saan pagluto sa atong lamiang crab paste. Ako day si Sheila ug kauban akong husband na si Jo. Ug mao ni ang atong mga ingredients: crabs, at among gihimaydaan ang unod, ahos, bombay, mantika, asin, og toyo. O karang ready na tanan atong ingredients, sugdan na nato ang pagluto. Karang inito na to ang karahay para igisa ang atong mga lamas. Remember na dapat dili kayo kusog ang heat or ang kalayo na alamang kini sa low to medium heat. Unang ibutang nato ang mantika. Ulaton lamang nato na moinit kini. Sunod natong ibutang ang atong ahos. Ulaton lamang nato na maluto atong ahos bago nato ibutang ang atong bombay. Sunod natong ibutang ang atong bombay kung makita nato na medyo brown na ang atong ahos. Karon nga nagisa na nato og pagmaayo ang atong spices, ilunod nato ang taba ug aligi sa alimango. Importante na luto jud ang atong spices para mas mugawas ug mas templado ang lasa sa ato ang alimango. Sunod nato na ibutang ang alige or ang taba sa alimango. Ang among ginabuhat sa pagluto sa crab paste is ang alimango importante nga babae jud siya. Kay mas daghan og taba ang babae, mas daghan tag-unod na makuha o presko pod siya. Sa among pagluto, i-steam usa namo kini o amo ang himayon. Importante na ato kining ukayon permente kay ginalikayan nato na mapait ang ilalom. Kini amo ang crab paste na business. Nagsugod lamang kami sa kapital na 1,000 pesos. Nakabuhat kami og 10 jars ug kini akong gi-post online. Girolling lamang nako ang kapital ug karon naga-produce na ta og 800 to 1,000 jars per day.
Ginadeliver na mo kini nationwide. Ang sekreto lamang jud sa pagnegosyo ay ang sakripisyo ug ang dako kaayo nga pasensya. Sama namo nga nagsugod sa gamayng kapital, pwede sad ninyo mabuhat kini. O karon, pag makita na nato ang ato ang crab paste na medyo sticky na, pwede na nato ibutang ang ato ang mga pampalasa. Ang toyo, ang asin, ug syempre ang atong secret ingredient. I-mix lamang nato kini o graton lang nato mga 3 to 5 minutes. Mga kapuso, luto na ang atong lamiyang crab paste. Mga unta! Mga kapuso, tampok nato karong buntaga ang storya sa laing Pride Sab sa Mindanao tungod usa lamang siya sa duha ka mga babae nga unang migraduar sa US Coast Guard Academy sa Amerika nga PCG-sponsored cadet. Atong sabay-sabay nga sayron ang storya sa iyahang kinabuhi. Atong makauban si probationary Ensign Daisy Atayan nga usa ka iligaynon. Ma'am Daisy, good morning and dayon sa At Home with Jamay Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Morning, sir. Okay ra kaayo. Kamu po. Okay ra sab mi ma'am, taliwala pa man sa pandemya ug salamat sa pagpangutana. Pero Ma'am Daisy, unang-una no, amo sa kang ila-ilahon. Kinsa ba si Ma'am Daisy Atayan una pa man migraduar isip usa ka Coast Guard? Kanang appeal ko sa among family, uno mi kabuok, so upat mi mag-igsuon. So pangkatulo ko, dayon before ko ning adto sa US, I studied po sa public school namo, Napocor Elementary School, and then nag-high school ko sa Our Lady of Perpetual Help Academy. Tapos nag 1 year din po ako sa MSU IIT. Ako ang major dito kay education, major in chemistry. Tapos pero atong na ang IIT ko na kanang nice gyud ang IIT, but dili siya para sa ako, mo gid akong na-feel mo to after a year ning exam ko sa Philippine Merchant Marine Academy. Tapos luckily nakasulod pud ko, so katong nakasulod ko ni adto ko sa academy, and then dito na naabot ang Coast Guard. Ingon sila nga kung gusto kinsa daw ang gusto magpa-scholar sa ila, so ni-appeal ko. And then after ato, muna po to ang nag-open sa opportunity nga makaabot ko sa US. Kaya ang Philippine Coast Guard, nagpa-exam po sila para sa mga cadets nga pwedeng makaadto sa Coast Guard Academy. Ma'am, sukad bata pa lang baka, pangandoy na ba nimo nga mahimong usa ka public servant since na-mention na nimo nga nikuha ka og IT pero kadugayan ni balhin ka sa laing kurso? Kuan sir, kanang katong bata pagid ko, ako gyud ma-recall katong elementary good kay pangutay na sila, what do you wanna become in the future? Ang ako yung perming is tubag kay mag-chef or magsundalo. Katong bata ko, wala man ko'y uncle or wala ko'y kaila nga sundalo directly. So parang basta makakita lang kong sundalo, murag ma-amaze ko sa ilaha nga wala sa kukabalo nga ano. Ma'am Daisy, katong nakahinabi na nimo ang mga kadagkuan sa Coast Guard sa Amerika, unsa ba ang storya nga mitatak gayud kanimo? Initial interview nila sa amo, katong unong na lang ni kabuok, kay namili na sila. Ang ilahag yung number 1 question gud nga ilang gipangutana nga ako yung na-remember is kung graduate ka kay ang Pilipinas sa junior officers magid nila ihatag ang kanang dakong responsibilities usually. Nung ingon siya nga 17 pa ka karon nya pag graduate nimo 21 ka. Kanang unsaon man nimo pag-handle ng great responsibility. Tapos ang ako agong gitubag sa ilaha nga kabalo man ko nga the academy, dako gid siya nga kanang international gid siya nga kanang service no, tapos grabe gid ilahang connection, and I knew na dako jud ako ang ma-learn kung moadto ko sa ilang eskwelahan. So mao to ang ako ang gitubag sa iyahan nga kanang sir, kung given the opportunity and kung dawaton po ninyo, kabalo ko nga ang inyong itudlo sa ako, nga ako yung ma-apply diri sa Pilipinas. Tapos ang ilahag yung main, like daghan sila og leadership framework, pero ang amo yung ilahag yung gina-instill sa amo ilang mga kadete is shipmate self. Ibig sabihin, so unahon nimo ang imong organization, ang imong mga kauban, ang imong tao before nimo unahon ang imong kaugalingon. So
murag mao na nga ako ang yung biggest nga na nakuha gikan sa pag-eskwela dito sa gawas. Public service gyud ay ang ilahang focus sa pagtudlo didto. Karon Ma'am Daisy nga migraduar na gyud ka og pride na pud ka sa atong nasod. Unsa ba ang imuhang mahatag nga serbisyo ngadto sa Philippine Coast Guard? So, karon sir, kuan pa man no, mag-training pa man me. So, wala pa ko kabalo asa ko nila i-assign. So, kapag ma-assign ako nila, I hope na ako ang yung magampanan ng akong role kung gusto man ang ilang i-assign. Tapos, nagplano po ko nga mag-graduate school after. Tapos, ang akong ma-contribute sa atong organization, labi na sa Coast Guard, is that ang ako ang major kay management man sa gawas, which is management, leadership management, people management, financial management. Kung unsa man ang ilang mga framework nga ilang gitudlo sa amo, ako itong ma-apply. Ma'am, unsa ba ang imuhang mensahe ngadto sa katawhan nga na-inspire sa imong istorya karong buntaga? Ano gid sir, ang una gid akong masulti, hadlok gid nang una no nga manghawa ka sa inyong balay, mo eskwela ka sa laing lugar, kay wala gud kay kaila og tinuod gid nga mingawon jud ka. Tapos ang ako lang maingon, i-push lang gid ang imong kaugalingon kay the moment nga manggod nga mo surrender ka, mawa man tanan. So i-push lang gid ang imong kaugalingon, maybe take it a day at a time. So every day, survive every day, and then pero kailangan pud nga naa kay goal, dig kana imong goal dapat kuan pug ka nga na kay plano, tapos mo stick lang gyud ka sa imong plan. Daghang salamat Probationary Ensign Daisy Atayan sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. And once again ma'am, congratulations sa imuhang kadaugan. Thank you sir. Silax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, more chika o good vibes ang dala sa Besto. Kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Good morning mga kapuso all over Mindanao. Usa ka bagong kapuso na sabang ato ang ila-ilahon kanong buntaga sa Bestok. Usa siya ka basketball player ug ang giilang newest kapuso Chinita Hottie na aabangan natin on TV. Walay lain pa kundi si kapusong Kim Son Tan. Maayong buntag Kim Son ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? First of all, I'm okay naman and maayong buntag din po sa inyo at Home with GMA Regional TV, and thank you so much for having me today as your guest. Aming napag-alaman, Kim Son, that you speak 4 languages. Pwede mo ba kaming turuan this morning kung paano ba magsabi ng magandang umaga in all of these 4 languages? Ayun, syempre in Tagalog, syempre magandang umaga. Tapos in English, it's good morning. Hokkien, it's Zaki he or he Zaki. Tapos in Mandarin, it's Zhao Shang Hao. Una ka namin nakilala sa isang boys love series na In Between. Kamusta naman ang naging samahan ninyo sa Boom Harot Squad, and was this your first acting project? Ayun, syempre with Boom Harot, sobrang saya kasi para kaming pamilya doon, kaming mga casting, para talaga kaming family, on and off cam, ganun talaga kami magkulitan, and yung bonding namin is talaga para pamilya po talaga, para magkakapatid kami doon. And about my first acting po, actually this is not my first acting po talaga. Meron po talaga akong movie prior that, pero hindi po siya natuloy because of the pandemic. So mag-resume pa lang po kami ng taping. Pero if you're asking na first acting na natapos ko talaga, yes, this is po. Bago ka naging artista, naging basketball player ka rin sa iyong university. Kailan ba nagsimula ang hilig mo sa sport? I think it's grade 3 po ata when my dad enrolled me sa basketball camp, summer basketball camp, para may magawa ko nung pag-summer kasi kaysa nakatambay lang sa bahay. So yeah, doon nag-start until grade 4 when I joined the varsity team up until mag-graduate high school, and syempre nung nag-college ako. Yeah. What has basketball taught you that carries over to the other areas of your life? Siguro sa basketball talaga yung pinakatutunan ko is disiplina sa oras, kasi it's important, lalo na yung time management talaga. And lalo na sa showbiz, na-apply ko siya pag may call time. I come early sa call time talaga, hindi ko sinasakto talaga sa call time. And ayun talaga, disiplina sa sarili. Gumising na maaga and everything. Yun po. This year, kasama ka sa opening ceremony ng NCAA Season 96. What's so exciting about this season? Siyempre, as usual, NCAA, so mainit na labanan talaga yan sa pagitan ng schools. And siyempre, for sure, pinaghandaan nila yan kahit pandemic.
And yun, yung puspusang labanan ng mga school talaga, yun yung talagang pinaka dapat natin abangan. Please invite all our kapuso here in Mindanao na supportahan ka in your shows, projects, and to follow you in all of your social media accounts. Hello po sa mga kapuso natin dyan sa Mindanao. Please follow me on all my social media accounts. It's at Kim Santan with double N. And syempre, please support me and the rest of the Kapuso artists na kasama sa GMA. And syempre ako with this new journey of mine sa GMA. Please support me. And please invite everyone to watch daily Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 sa GTV at abangan ang lahat ng mga sports competitions ng NCAA. Hi guys, this is Kim Santana inviting you guys to watch Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 dito sa GTV. And abangan natin ang labanan ng mga players sa pagitan ng schools. And syempre, ayan, supportahan po natin lahat ng players this coming Season 96 na NCAA. Dagan kayong salamat, Kim Son, and we wish you the best of luck as you start your career as a Kapuso. Thank you very much. Keep safe po. Thank you po so much for having me today. And that was Kapusong Kim Son Can. Chill lang mo mga Kapuso, kayo mo balik pang at home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, isip national symbol sa Pilipinas ka nagrepresenta sa kagawasan ug panaghiusa sa mga Pilipino. Ginasaulog karon sa tibuok nasod ang Philippine Eagle Week nga adunay tema nga helping the eagle survive the pandemic is helping ourselves. Ug aron mas mapasabot pa sa kadaghanan ang tumong ug kasamtang sitwasyon sa atong mga agila, ato makauban ang Development Manager sa Philippine Eagle Foundation nga si Andy Baldonado. It's a great morning, Miss Andy, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Indeed, it's a great morning. Happy Philippine Eagle Week to you, Argel. Thank you for having us on this show. Daghang salamat for inviting Philippine Eagle Foundation. Well, thank you so much, Pudmang, for accepting our invitation. Yung makauban ka na mo this morning. Ug unang-una, Miss Andy, una natin hisgutan ang selebrasyon no, sa Philippine Eagle Week. Alang sa kasayuran sa tanan, unsa ba ang misyon ni ining Philippine Eagle Foundation? So, ang Philippine Eagle Week is a campaign that we do every year. So, it's actually officially from June 4 to June 10 ni siya, no, every year. This is according to Presidential Proclamation number 79, series of 1999. So, this is the 23rd Philippine Eagle Week that we are celebrating. So every year, our goal is to raise awareness about our national bird's plight because it is critically endangered. So ang pasabot ani na analay 400 pairs left na nabilin sa wild. And if we do not do everything that we can to save the eagle, mawala na ni siya, no? Our future generations will not be able to see our national bird. So that is the main goal of the foundation, to protect the species from extinction. Og this year, ma'am, no, kabalot na naamag kita sa pandemic karong panahon na asa man nakasentro karon ang selebrasyon sa Philippine Eagle Week 2021. So what we are campaigning here is the important role of the Philippine eagle, no, bilang isa ka apex predator na siya sa top sa food chain. So ang iyang role sa atong ecology is to maintain balance. So that's why we're encouraging everybody all the more this time to support our raptor, no, and protect our environment. So ang among ginahimo is tanang among activities na online. So anywhere you are, you can participate. Make a minimum donation of 250 pesos and you can already contribute to help us release 2 Philippine eagles in the wild. So naatay duha ka agila karon na naa sa Philippine Eagle Center. Mga rescued eagles ni sila, si Salagbanog ug si Agsamon. But the problem is, wala pa may resources to do this. So that's why we're calling on the public to participate. Pwede sila mo appeal online, na interaction with our education officers. They get to see SINAG, our Philippine Eagle at the center. Muna siyang ato ang focus karong Philippine Eagle Week, ang atong mga rescued Philippine Eagles and how we can save them. Og sa una pod, Miss Andy, no, ginatudlo sa tuwa during our elementary years nga ang national bird nato sa Philippines kay ang kining Philippine Eagle. Pero unsa ba ang mga unique characteristics ni ini og unsa pod kadugay ang lifespan sa Philippine Eagle? That's why it's called Philippine Eagle, because it can only be found in the Philippines, nowhere else in the world. And in fact, dito sa Philippines, it can only be found in 4 islands. That's in Luzon, Samar, Leyte, and in Mindanao. So unique ni siya nga agila because it is one of the largest raptors or birds of prey. Naa siya isa ka metro nga taas, and then ang iyang wingspan can reach up to 7 feet. So imagine, ing anak ka taas ang iyang wingspan.
And also it has a crest feather, no? Mao na siyang ginatawag na siyang king of birds or queen of birds because pag nakabuka gani ang iyahang crest feathers, mura siya na ay crown. It's the only blue-eyed raptor in the world. So it's truly something that we can all be proud of. Aside from that, the Philippine eagles take very good care of their young. They only have one eaglet every 2 years and kanang ready na siya to leave the nest before sila mag-anak usab. And they're also very loyal to their mate. They mate for life. So meaning isa lang yun ang ilahang partner na sila forever, no? And then of course, our oldest eagle ever was 48. That's the oldest recorded. In the wild, it could be much younger because of the threats that they encounter. Sana all, no? Pareha sa Philippine Eagle, nga na forever, tapos loyal o faithful Yes. pag yun, Miss Andy. No? Loyal yun sila as in. Oo. And also, if I may add, no, they also spend their time in finding their mate. Wala sila nagadali-dali. Naapo na sila courtship phase. These are very unique and interesting traits sa ato ang national bird. Wow, great to know that. No, nag-take time gini sila sa pagpangita sila hang partner for Yes. life. O, di ba? Nakakabalo ito mga kapuso. Yung anak di ay ka-faithful ug loyal atong Philippine Eagle. Pero, Miss Andy, amo na sayran niya kadaghanan sa mga na-rescue ng mga agila kay biktima sa kinipag-hunting, sa pag-trap, ingon man, pagbaligya. Uga, karon ba, paunsa ba ang pamaagi sa pagprotekta sa panggamhanan sa mga agila sa wild, no? Aron niya maundang ang kini-human persecution sa mga agila? That is a very good question. A huge part of our efforts is engaging the communities, no, in the uplands. So these are local and indigenous communities. We work with them, we partner with them, and we help them to participate in the conservation efforts. Ngano, kay sila ang best partners nato to protect the nest in the forest and of course to watch over the eagle pairs that are in the forest. And you've mentioned ka ganina, Miss Andy, no, nga upat na sa mga agila nga inyong rescue ang na-release sa pudbalik sa wild. Pero on the part sa Philippine Eagle Foundation, unsa ba ang inyong pamaagi aron ma-monitor ang safety no situation sa kining mga agila nga na-release na sa lasang? When we release the eagle in the wild, we make sure that it is strapped on with a GPS transmitter. That's a way for us to track the eagle remotely. And also, importante ang role sa ato ang mga forest guards. So mauna sila ang mga local and indigenous forest guards. So mauna siya, no, ang isa pod na importante pod nga aspeto na unta kita diri sa syudad makasuporta ta sa ilaha kay makatabang yun sila sa atua for protection sa forest. So mauna siyang isa pod sa means na gina-encourage namo ang public to participate in. Alright, daghan kay salamat Ma'am Andy ug padayon no sa inyong pagprotekta sa mga agila sa center ingon man sa mga lasang. Syempre gusto mga kapuso nga makita og mga agila. Amping always, Ma'am, thank you so much. You too, thank you. Say sa pagsaulog sa Philippine Eagle Week, gapahinumdum ni ini nga ang aya natong ipadayon ang pagpanalipod sa atong mga agila tungod kay critically endangered na kini karon. Samtang Jill, butyag ni probationary Insin Daisy Atayan nga alang sa mga buot makabot ang ilahang mga pangandoy sa kinabuhi, dili rason ang mga kalisdanan nga ginaagian. Gani pagpamatuod kuno ang iyahang kaagi nga sa pagpaningkamot nakabot gayud niya ang pangandoy nga mahimong usa ka Coast Guard. Samtang sayog mga kapuso, atong atangan si Kapusong Kim Santan sa Rise Up Stronger NCAA Season 96 Opening Ceremony. Mga kapuso, ang na-inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Tommy Lasorda nga the difference between the impossible and the possible lies in a person's determination. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See y'all tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa Pilipino.